Samtang sa Hoopsdome sa Lapu-Lapu City, ipahigayon ang usa sa mga events sa Palarong Pambansa. Kamao ang basketball games. Hinoon, nagpaabot pa ang DepEd Lapu-Lapu City Division sa final schedule sa mga events sa Palarong Pambansa aron masuta kun ang tanang duwa sa basketball sa elementary ug high school. Dito ba ipahigayon? Gitataw hinoon ni Dr. Ronald Ferrer, Assistant Schools Division Superintendent sa DepEd Lapu-Lapu City, nga kini di kini makabalda sa schedule sa Learners Convergence nga ipahigayon usab sa Hoopsdome Lapu-Lapu City. Ang Learners Convergence ipahigayon sa July 8 hangtod na sa 13. Samtang schedule alang sa basketball games sa Palaro magsugod sa July 13 hangtod na sa Pizza 16. Per schedule given, I think it will start earlier, but it will be in Cebu City. And with the dates given, I think we will be hosting the finals or the championships game.